kanang mga pamahiin or kanang medyo siguro course or kaning mga tunglo sa kaliwatan ug unsa naaba na siya probe nabay proof ana nga ato ng matuuhan o dili. So mo na ka kung ano mo na experience sa atong letter sender karon. O kay sarap na mabuhay sa daigdigan, lalo na kung kapiling ang mahal sa buhay. Nang madama ang ligaya sa gabit araw, nalimot mo ang lahat ay mayroong hangganan. Ngunit na ngayong naramdaman ang kalungkutan, ay noon mo naalala ang may kapal. Ang tao'y marupok, kay dali lumimot sa Diyos na ang lahat, siya ang nagdulot. Nang madama ang ligaya sa gabit araw, nalimot mong ang lahat ay mayroong hangganan. Ngunit nang iyong naramdaman ang kalungkutan, ay noon mo naalala ang may kapal. Ang tao'y marupok, kay daling lumimot sa Diyos na ang lahat, siya ang nagdulot. Sa Diyos na ang lahat, siya ang nagdulot. Adunay mga sala nga nabuhat sa atong mga katigulangan kung magbayad batag apil sa isig mga anak. Yes, so Ate Willow, murag common siya. Common siya nga kuan, common siya nga murag mga panultihon nga naabay mga kuan nga moingon nga oy og babae ang anak bayad sa utang or something mga Yes. unsa na nga mga 'di ba mga linyahan nga medyo ikaw labi na kung ikaw sa imong side ikaw ang anak unya nakadungog ka unsa nga bayad sa utang. Siyempre bata ta literal tamo sa bot bayad sa utang hatag man siguro ko or ako siguro i-adto didto kay mauna mauni something nga nga na. Pero magkadako ta magkabutan na ma-realize na to kung unsa gyud ang pinaka buot ipasabot sa kana nga mga mga linya kana nga mga pulong mga makakuanta nga maudi ay to bayad sa utang. So karon kabalo nako pero para sa ako Ati Willow sa giingon nga kanang mutuo bat og unsay term niya Panaltihon. ayun panultihon siguro dili siya ingon nga kanang gaba o curse ba sa inyong pamilya. More on siguro makuantaan ng history repeats itself. Labi Yes, na kana hinoon siguro Ate Jane murag makatuo ko ana nga history repeat itself kay aron ipa-realize sa nagbuhat ni ini nga unsa iyang malantaw nga naa na poy nahitabo no sa iya kinabuhi.
kung ikaw sa kahimtang sa previous nga imong napasakitan, sa previous nga imong nabuhatan og offense, mao na din ha na naatay ingon nga history repeats itself, pero dili sa ingon nga para ikuan nato nga naay tunglo or naay mga gaba or unsa dinha nga mga panultihon. Kana dinha is para makatunan nato kung unsa ang pagbati sa mga tao nga nabuhatan nato og ingon pa pagkakamali, and later on dapat atong mai-relay sa mga sunod nga henerasyon o sa atong mga anak, sa atong mga sumusunod no nga dili maayo nga magbuhat ka og something nga na ay masakripisyo, na ay maagrabyado. Siguro sa iyang kahimtang Ate Will is makaingon ta nga gipasud-ong ang iyang amahan kung unsa ka kuan, kung unsa kasakit, unsa ka komplikado ang sitwasyon nga naa kay anak nga gibiyaan kay gibaylo sa uban. Ang kuan lang diri is naagi mga butang, naagi mga panahon nga makuha nato ang pagtulunan sa sakit nga pamaagi. Yes, no? Dili murag talag sa unra sab ila wa ginasave sa ilang kuan Ate Gino, sa ilang family nga ang tanan mga anak sa ang kanang separate gid sila tanan. No nga nagkabulag ang tanang mga anak. So medyo ang ginikanan, ang nagsudong ang amahan nga nagisikret di ay nga tinaguan siya ang kinabuhi. So dito niya mahinuklugan ang iyang mga nahimo nga mga sala. So naka-realize na pud siguro siya Ate Jen sa iyang nakita tanan nga mahitabo sa iyang mga anak. So pang nakita niya nga inana na ang panghitabo, siguro that's the time nga kuan siguro siya naka-repent or nag-regret siya sa iyang mga nabuhat kanhi. Ang kuan man gud din dapat Ate Will no, kung naatay nabuhat nga sayo kanhi, di man nato kaya aminon nga ato na, pwede man nato hatagan og laing pamaagi gamit tag third person, ingon pa gamit na ako'y kaila or na ako'y lumon, layo nga kaparyentihan nga ingana ipasabot nato sa atong mga anak para sila mismo nga makadungog, makabati or makakuan sa imong giistorya, sila mismo sa ilang kaugalingon makamauna sila kung asa sila mo lugar. Dili man perfect nga dito na point nga nagkamali ka is makuan to nila, matuwid to nila during sa ila time, pero at least naana sila'y awareness, and syempre naana na sila'y mga ideyas unsaon nila nga pagkam atubang sila sa ingana nga sitwasyon, unsa ang mas maayo nga desisyon nga angay pilion para dili na mausab ang nahitabo kaniadto. Yes, tinuod gid na no nga ang tanan tao moaging mangyud Ate Jane og temptation. So naara gyud kuno sa ato likod ang mga tentasyon sa atong kinabuhi. So naara pud sa ato kung unsa ang atong himuon kay nakasayod naman daw ta sa nakasayod na ta sa unsay maayo, unsay dautan. Kay isip kanang hamtong na no sa pangidaron. Kay dili nato maiwasan nga kita makahimo og sayop nga desisyon o pagkakamali, and then naara pud sa ato ang pag-correct na no kay kabalo naman ta sa atong mga mistakes, kabalo naman ta sa atong nahimo nga dili maayo. So sama sa atong letter sender karon nga bisan murag nakakuha na siya Ate Jen, nakamata na siya nga sayop ang iyang gibuhat apan tungod siguro sa garbo. Naghapon siya nagpabilin nga pride nga dili gihapon siya moduol sa iyang asawa tungod kay ni feel siya og kaulaw. Yes, and naapod siya sa pag-alinlangan at tiwil tungod kay na-realize niya nga ang iyang gibaylohan precious pa sa iyang gibaylo, di ba? Yes. Medyo labaron ang iyang partner karon kumpara sa iyang asawa nga mas gipili nga dili na siya samukon sa iyang nahimo nga desisyon og itaguyod nga mag-usa ang ilang mga anak. Yes, no? So, magpasalamat na lang pud ta nga medyo naka-realize siya sa kaulayan na apan ang akong
kung ano, abangan nga, miingon siya nga, maghuwat na lang siya og mubiya ang iyahang ka-live-in partner. Nga mo surrender. Na mo surrender. So, kung sa ato inana, mas maayo siguro sa ako nga, kuan Ate Jane, isettle down ang iyang problema sa iyahang pamilya o sa iyahang kanang second wife. Matawag naman nato na no, nga common law wife. Kay kung tinudoon siya sa iya asawa, kung gukuron siya, na madyoy habol kay nag-live-in man sila. Mao gyud. So siguro maayo nimong buhaton Sir Rodolfo no nga kanang imong pasabton ng imong kalibin kay simba ko og mga anak mo or bata-bata pa siguro na or makabuntis siya sa imo ha. So kung gukuron mo sa imong asawa, so magka-problema mo sa unahan kay pwede na mo mapailan og adultery. So mintras wala pa siguro isettle nimo daan ang imong problema nga aron paglikay sa future nga mga panghitabo sa umaabot. Kay kung ang asawa kuan Ate Jane mahulhugan pod kay daara bay daghan na po tong mga kuan pod no sa mga palibot nga kining mga sa pengan ani Ate Jane Kung mga kugihan at mga iwi. kugihan mga memoro sa marites. So kung maghatod-hatod og istorya and then ma-ignite ang huna-huna sa imong asawa. So kung gukuron mo pwede mo makuan mo mapailan mo og kaso. So daghan na hitaboan na Ate Jane nga bisan nag-kuan lang no, nag-live-in lang nga gigukod sa illegal wife. Mo atubang gihapon sila og kaso. Mao gyud. So dili maayo nga kanang mahitabo sa atong kinabuhi nga mga inaana no nga okay ra og dili magkasinabtanay sa usa apan siguro sa tungod lang sa garbo nato kanang kung ato ipaubo siguro ang atong mga garbo wala siguro mahitabo nga magkabulag nga pamilya Ate Jane. Mao gyud Ate Will. Kanang nga instead nga ihuna-hunaon nimo imong kaugalingon nga ingon pa mga prinsipyo, huna-hunaon nimo ang kaayo dili man ko mo kay wala ka ni patol, wala ka ni sabay sa sa kainit sa topic or wala ka nitubay sa sa rant sa imong partner ispil din na ka dili man na mo ay basihan kung kinsa kung unsa ang kapildihan. Ang kuan lang din ha is para sa ako mas wise and mas patient ang usa ka tawo nga magpailob and instead nga mutumpang sa kainit sa pikas is mulaylo na lang usa aron ma-reduce ang tension between sa issue ninyong duha para maabot ang time nga makakuan mo og kanang exact nga time nga which is kalmado na siya and open na inyong mga huna-huna og kasing-kasing para tapikan kung unsa gyud nagikan ang issue. Yes. So based po sa atong sa atong gipangutan na bahin sa atong mga expert nga ngano kunong ang gitugutan pa sa Ginoo nga matintal. So according to the expert sa atong God Therapy Organization.com nag-ingon nga for God cannot be tempted by evil, so nor does it tempt anyone, but it is true that God tests us. That is, He allow us to get into situation where we must make a choice between right or wrong. Ayun. Yes. Naagyod sa ato. Kay nakahibalo man naa naman tay knowledge about sa right o wrongdoing sa dinhi sa kalibutan. So, giswayan kita sa Ginoo kung asa tataman, kung kaantigo bata mo resist ni anak nga mga tentasyon. So di nato kayan mga ka-feelings na agid na. So kung moabot na sa imong kinabuhi nga nagkabantay na ka nga aroy tentasyon na ni. So magampo na lang ta no sa Ginoo nga maiway kundi maglikay. Mao tay gingon na tiwil no nga bisag kabalo na kung unsay paingna na mukuan gihapon, mutisting gihapon kay naa lagi ng mga linyahan nga di bitaw tama kuan og walay makasakop.
So, Mga palusot. palusot gihapon Ate Gino. No, honor, may naanamang yun ang tao nga mahilig og kuan palusot. So sa atong letter sender karon ko nga kinahanglan nga kanang sa ako siguro murag mo na giingon nga mo affirm ko ni Ate Jing nga pag-ingon nga wala man siguro kana kasi nga ay panul kanang dili man siguro ang iskis ang uban o ang atong ginikanan nakasala dili sa ingon nga kita ang apil ta og bayad mga anak. Kay nakabalo naman ta between right or wrong. So and then ang imo pong ginikanan lahi man ang iyang kinabuhi Ate Jean. Sa ako lang ng kuano, sa ako lang konsepto nga ang akong ginikanan lahi siya og panghuna-huna sa ako Unya ang imo pong igsuon lahi pod og kuan panghuna-huna kay sa imo. So nag-differ na gyud ta kay bisan gani miingon nga wala nagtupong ang atong mga tudlo. Yes. So diferensya na daan ta. So ato na lang sigurong gipaundayonan ang naa sa atong huna-huna nga mo'y nahimong ehemplo Ate Jane, mo'y nahimong basihan nga miingon si Banong gani si Yes, yes. kana man good Mga nato nga inaana. panghuna-huna no nga kamauta nga kasabot ta nga dili tumao pero nakadepende ta didto sa ilang mga nabuhat. That's why nga kita mismo sa tong kaugalingon dapat naatay disiplina. Kamauta mo stand kung asa ang sakto o kung asa ang mali. Dili na kinahanglan nga ibutang pa nato tong mga kaugalingon sa hot seat before nato ma-realize ang mga butang-butang kay na rason nga dayon asa ta makagawas. mao gyud. So Ate Jean naglami ang atong topic no sa pag-discuss about temptation og sang ipabati ang atong quotes for the day nga akong napili karon ning kahaponon gikan kang Lenda Poindexter. So nag-ingon, one small crack does not mean you are broken. It means that you are were put to the test and you didn't fall apart. So, gamay pasabot ani Ate Jane sa iyahang quotes no para sa atong kung ano nga ato ning basihan sa atong pagkinabuhi kung naa naman gani ta sa nakasinati ta og mga tentasyon sa kinabuhi Ate Jane. So, Yes. gamay lang. Yes, para sa akong pagsabot Ate Will no, one small crack does not mean you are broken. Yes, dili gyud dili gyud nimo himo nga basihan nga kung mo kay nabikil ka or nasipyat ka is wala na guba na ka. Pasabot kung napukan man ka kausa or nabikil man ka kausa, pasabot naa ka sa mga pagsulay. Pero dili na maoy imong tan-awon nga dili ka maningkamot para i-correct or itama or makabawi ka sa imong mga nabuhat nga mga pagkulang or kasaypanan. Nakrak lang ka pero wala ka totally na nga nabuak, wala ka totally nga naguba or wala ka totally nga napuskay. So paningkamutan nato kung naamantay na buhat nga mali, naamantay na buhat nga mga pagkulang o kasaypanan, paningkamutan nato nga makabawi. Dili man nato makabawi, makabalik ta, makaback on track ta bisan pa man kung natumba ta or napandol ta. Yes, correct Ate Jen, no? Nga bisan sa atong mga atong mga trial sa kinabuhi kung nakahimo ta og sayop, nakahimo ta og nga sayop nga desisyon o natintal ta sa pagpakasala. So dili to basihan nga dili na ta makahimo o dili to basihan nga nakuha na gyud ka nahagpa totally nahagpa na gyud ka kun dili mautoy atong basihan sa pagbalik og kalig-on kay lesson learn o natay na kutlo nga mga kung ano maayong pagtulon ang pinaagi sa atong mga sala. So katoy atong basihan nga magbag-o ta og mobiya ta ato nga mga buhat nga dili maayo. So karon ato nang pamation ang atong Bible verse for the day nga atong napili karon ning kahaponon gikan sa Joel 2:13 nga nag-ingon, and rend your heart and not your garment, and turn unto the Lord your God, for He is
gracious and merciful, slow to anger, and of great kindness, and repentant him of the evil. So mao ni giingon nato karon nga bisan gani kuno ang mga kuano ang mga tao karon nga tungod sa kaluoy sa Ginoo ug atong pagbalik kinahanglan nga mobalik ta sa iyang tiilan. Dili ta magpasulabi pagpataas sa atong mga kasing-kasing ug una di ta magpalabi ug kana pa ilalom sa mga kalibutanong mga butang ang atong mga pag-love sa mga kalibutanon nga butang nga mga temporary lang nga atong makita dili nato na siya mao ay ipokus sa atong kinabuhi kun dili ang atong ipokus ang paghigugma sa Ginoo no o paghigugma sa atong isig katawo ug pagtuman sa iyang mga gisugo sa ato dinhi sa kalibutan. Sa naman tay oras sa pagpadayon sa atong programa sa atong panag-uban-uban karon ning kahaponon o hantod og mga adlaw sa atong pag-uban na usab sa atong kada hapon nga programa uban sa atong Ati sa Kahanginan. Yes, mga ka-feelings, kini si Ate Jean. Og kini si Ate Well og uban sa atong control nga si Engineer Primo Candong Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw og dalaygon ang Diyos.